Ariana, gawas di Ariana. Nanangita ni mo. Sa man ka papa? Nanangita ni mo, mangarana daw. Ayo. Ay mga anak niya to, si Ariana to. Kinsa man na? Mangarana to ko ba? Ako manguyab bungod ko niya gito. Haranahan tayo na Samay ka ako ba? kanta. Asulayan ako to. Ay, Sabi okay. mo katag sa mga anak. Gitara, kantahan ako siya to. Ay, sulod. O sige to, lamat kayo to. Ariana, nanangita ni mo, Ariana. Ariana, gawas di Ariana. Nanangita ni mo. Sa man ka papa? Nanangita ni mo, mangarana daw. Ano pa boy? Sa may tuyo na ako. Magantad ka ba kay manguyab bungod ko dun? Mangarana ko ba? Gitar pa siya. Parang naindab ka na ako ba? Sa may tuyo na ako. Mangarana. Ito pa kay ko. Pwede pa mangarana. May ikam kanta. Mayo eh. Yung gitara. Mayo po para nimo. Yeah. 2, 3. Yeah. Habang tumutugtog ang gitara sa Kabantihan na, niligtahan na. Ay, sige sawa, di ko ana. Sum mo ganahan nga kanta di ay. Na 16 ako, yun ko nimo. Araw nga, pangitan nindot na kanta. Oh? Na, di ka maglaway ani. Hey, bastos biya ka story ay, di ka maglaway ani. Maglaway ko nay kanamian ni magtiyan nay dako kay ba. Di ka ba yung dani dako ni. Gani. Mula pagay ko kapabuto nimo ba? Ay, kinsa man dito? Ambot. Ay, papa, ay, discover mo kay papa. Gibuthan na ka? Di pa eskwela tagtarong, gibuthan na day ka? Dili magpabuto ba ng piccolo? Pagtarong storya. Kulong, o gipabutan na ako sa pikulo ba. Ganda ko no bi. Mapuwalin ba sa ka gitara? Awambat sa'yo eh. Taunang tingin agad na Ay, baste, baste, pahawa, bate, kay tingog, Pati na mo. Oh, bate. Kaning ko tatong tingog Pahawa. dako. Pahawa din pa. Gani mo, muli na ko.